I love you, Bianca. Nanguyab ka na ko? Oo. Kaya ang tinuod in love kay kunay mo. May chance ka ko? Sorry kayo ha. Dili pa ko ganahan maguyab-uyab, good. Oh. Kinsam ni na namag? Uy, ang ako ang dinig classmate na nagsigig panguyab na ako. Bahala ka di. Di ito bagun. Bianca, kasaba ba ng cellphone ni mo? Uy, nagsige mo nagbagting. Tubag ako nun na. Da, pasag di naman uy. Kinsa man din na nanawag ni mo. Nawa man na ni mo tubaga. Dili na importante ma uy. Kumusta, Day? Okay na day. Naabayay ng regards ni mo, Day. Kinsa man day? Tagalaing section. Na, pasag di na sila day uy. Wakay panahon anak nila. Mukuyog na ba kuno siya ni mo unya? Inigpauli ni mo. Ngayon ni kuyog day ka na ako. Nakayitoyo ni mo? Unsa may mong tuyo? Unong sa, ay inang si teksturya niya. Sa tagtakaw, ano sa ta? Unsa may mga isulti na ako? Sulti na. Yan, di ka masuko. Tekanas na yung mag-arti uy. Na mga kaisulti. Sulti dayon. Kuan, I love you, Bianca. Daan pagit ko. Manguyab lagi ka na ako. May bawo di ka nga, may kuntuyo ni mo. Yun anak mo ganang style yung mga laki good. Makakita gani gamay nga benta. Manguyab dayon. Ay, sorry kay Bianca. Dugay na mo kung nakagusto mo, good. Pero, karoon ako makahigayan pag-sulti ni. Sorry sa ba. Di pa ko ganahan mag-uyab-uyab good. Bianca. Huy, naon sa Day ka? Nansamday ko. Daghan man kuno kayo ng uyab ni mo, pero bisag usa wag gyud kay gisugot. Di na ko sila type day uy. Dili type o tomboy ka? Day. Ay, si tomboy ba, oy? Nagduda na gyud ko nga tomboy ka. Di ka tomboy, oy. Naunsa mo Onya, be, nganong wa man gyud kuno kay gisugot bisag usa sa nanguyab nimo? ka? O sarag na kay kasulti ni mo, day. Dili na ko sila type. Maayon ako dili ko malate da. Ito kaya saan ako nakamata, oy. Ay, sorry. Sorry, Misa. Huwag ko makabantay ni mo na. Sorry sa bawa ko makabantay ni mo. Darangin mo mga gamit, oh. Naunsaman ko eh. Dili man hinuunawa sa una ang lalaki nga nakatasmag na ako. Kwapo na pagtawana. Mayon tagpagkakita mig usab da. Kasayo sa nimo makikpangadtos kantin, uy. Gigutom lagi ko, tay. Wa ko pamahaw ko. Oh, sige na, pagdali diha. Kay basig na naturo na nga tong teacher. Ay! Ay, sorry. Oh. Oh, Ikaw gihapon? uy. Ala? Oh, ngano di mo? Kuan, day. Atong usang adlaw, iya magkog ko nadasmagan. Unya karon, nadasmagan na sad ko niya. Ayay, murag lahi na ni Da. Maayo tingali nga mag-ila-ila mo. Oh, mga good. Ako din si Kyle. Bianca.
Kagwapo kini Kyle, uy. Wow! Hala, no? Nakuyawan ka, day. Nakuyawan in town. Ano yung mga nakuyawan, uy? Nakabantay manggug ko nimo, nga lahom kay kagihuna-una. Mo nang gipakalitan ti ka. Uy, naguna-una ka ni Kyle sa. Katagaan ko no. Bitaw, day, uy. Gwapo kaayo siya, uy. Unya day, kung manguyab si Kyle nimo, imong sugton? Oh, sugton, uy. Di amin ni chat na ako. Uy, hala. Si Kyle man ni. Kumusta? Ako nang replyan, B. Nanawag lagi ka. Gusto lang ko makabati si Mundingog. Um, Ugma ba? Wa may klase. Mga tatag mo, wala? Nga naman, Naunta ko isulti ni mo. unsa may mong isulti na ako. Ayun yan na lang kung makita ta. Kay, di ko ganahan nga. Anin ako sa cellphone isulti. Asa mata nga mo magkita ugma? Taod-taod na mo nang paabot ni Kyle. Wa man gid siya. Ay, giilad naman tingali ko niya. Ay, mapauli na lang ko eh. Diyan ka. Ngayon na si Kyle. Pasensya na ka, nadugay ko. Traffic mo gud. Okay ra, oy. Ato tas unahan na. Mag-snack ta. Aron mag-istorya tag mayo. Kumusta? Ikaw, Ron. Magsige bitag kita sa eskwelahin, ha? Panya, mangumusta ka na ako? Bitaw eh. Nalipay lang ko nga nisugot ka nga magkita ta din ni Small. Unsa di mong tuyo na ako, Kyle? Daghan bud kog nadunggan. Na ako no'y daghang nanguyab nimo pero wani mo sugta kay ako kuno'y gusto nimo. Unsa? Baga-abit imog naong, uy. Alingod ka uwaw kay nakagusto mo sa ko nimo. Kyle, Mm. sa una, namin nanguyab na ako, pero wa na ko sugta kay dili na ko sila type good. Pero kung ako'y manguyab nimo, imo kong sugtan. Ani na lang, mangutan ako nimo. Ganahan ka na ko o dili? Ayaw na ko pangutan-aan na, uy. Sulti, kinugod ko kay gusto kong may bawo. Sige, good. Bisag uwaw para sa akong part kay babae bi ako, ha? Akong ang kunon nga love ti ka, Kyle. Kung mao na, parehas na ita. Parehas ang atong feelings kay love na sa kanak ko. So, kita na? Oh, Kyle. Oyab na ta. Salamat, Bianca. I love you. I love you too, Kyle. Ako laging ganito, lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Wala ko bati agkauwaw nga maangkon sa tubangan ni Kyle nga love na ko siya. Sa pagkakaroon, nagplano nami nga magpakasal. Dinhin na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. And ayan guys, nandunggan na to no. Ang laing episode karong adlaw diri sa atong paboritong handumanan sa usa ka awit. Kaagi ni Bianca.
It's Bianca and Kyle love story. So sama sa atong nadunggan guys no nga nagkaila sila tungod lamang no sa aksidente, pero dili dakong aksidente guys no. Nagtuo mo guys, siyang tanaw guys, aksidente gato nga nagkaila sila kay nadasmagan or intentionally gito kang Kyle no kay naa siya gusto guys nga mahibawan ang iyang pangalan. Style yun na sa uban guys no, kunwari bangga murag sa salida lang siya guys no, nakitabo very common siya nga eksena no sa salida ang bangga pero ambot lang guys no sa tinuod nga panghitabo kung ikaw mabanggaan o mga hulog ang imong mga gamit sa gahi mong bakti no, dili baga ka masuko or laparohon nimo ang laki no ug wala may chance nga magkauyab kay siyempre ingon ba nila nga first impressions never last, di ba? Samot na akong gitoyo murag bastos sa kayo siya paminaw no nga sinhala ko manggudas mas manong das magdasmagan pa man kung mangayo na lang di ay no og cellphone number, pero siyempre na ba ibang mga tao guys na dili maka salty. Nalihig ko guys kay hapit na mo gabi na maligya mong kong balot god. Maligya sa kog manalihig sa ko guys. So ayan, dana taog panilhig guys no. So ayan humanatag panilhig guys. Need yuta manilhig guys no para hinlo ang atong area ug mahalinan ta. Mao ni ang akong pwesto guys, gamay lang kaayo siya. Ayan. Ang balot nako tag 25 mismo 25 Yakult 15 og Sito Solo 20 na nakaroon guys. Yes, doon na kausaban sa mga presyo no tungod sa inflation. Kadugay no nagkamahal din guys ang mga palitonon. Bato atay mahimo no kay lisod pod magbilin ta sa atong presyo nga brato. Yan ang mahal naman ang tanan. Og ang akong bagong balot guys, ayan akong bagong balot no. Syempre kinaman tayo mga bahaw atong isampaw ang bahaw guys, pero giinit na ako na ganyan ang bunta guys no og karong hapon, so dili na siya mapanos kay sa kapila na ako na inita guys. Daan pa sa gabi kanang dili mahurot initon daan no a dessert abuan para di good siya maipanos guys. Yan lang ang diskarte no.
So ganyan lang ang diskarte guys, no, para mahalin ang atong mga bahaw. Initon siya pag-usab lisod po, no, pag dili mahalin guys, ilabay na lang. Of course, yung mga negosyante nga inana, no, bisan pa man sa karinderya, no, kay balog yun sila mo recycle. Samot pa kung balot, di ba, sayong rak ayo i-recycle guys. Kay initon lang. Sa una nagtesting ko guys og balot, no, kanang dili mahalin akong i-ref. Pero hassle man kong i-ref ay. Usay dili malikaya, no, mubuto. Sabi nang ma-frozen, mabuto siya og syempre ma-damage na. Mas nindot kong initon na lang permente, no. So atong buhaton karon guys para sa daghan pang komentaryo. Magbasa ta sa inyong mga comment o shout out nato ang atong mga loyal subscriber, no, mga padayong nakasubaybay sa atong channel. Anyway, nag-upload na ko. Uploading na guys, no, ang sumpay sa Ako Ka Lang part 16 og adunay title sa thumbnail nga Bantay si Justin. Yes, inana guys, no, mo nay. So kinsaga ng linya guys, no, ug nganong pabantayan man si Justin. Unsa man ay ginabuhat ni Justin, no, nga angay man niyang bantayan or pabantayan. So nagkadugay, nagkanindot na po ning drama guys, no. I think hapit na ni siya mahuman. Og nakitaan po nato, no, nga okay pod ang feedback, no, sa atong drama nga gina-upload courtesy of RMN Drama, of course. Ang Ikaw ang Gamot, Ako ang Punuan. Okay ang feedback ani nga drama, no, og sa Digong Kanto Boy. Thank you so much guys sa inyong walang sawang pagsubaybay, no, sa inyong suporta. Guys, basin mo palit dan ninyo, no, og cellphone. Baligyan ako ang cellphone. Cherry Mobile floor is at 1,500 pesos only. Og ang reason for selling is ibayad sa PLDT guys, kay putlanan ako. Munang sa mga duol diha, no, kung naamoy, kung gusto ninyo nung ikuan naka cellphone, no, og barato guys. Yan, please palitan niya akong cellphone guys, og at the same time makatabang muna ako, no, nga padayon ta tong upload diri kay ibayad na ako sa PLDT. Pilipinas. Grabing baha ron sa Manila guys. Tungod sa pag-apaw, no. Tungod sa pag-apaw guys sa Marikina River, daghan na mga nang bakwit, no. Daghan na ng likas guys, no, bisan pagkatong mga tag-as kayo nga balay, no. Like to stories. Oh, niabot yun siya guys. Wala naman ko yung picture diri, oy. May akong ka-Facebook friends guys nga nagkuan diri. Nag-post, no, og karaang picture og apil pa gyud ko sa iyang picture. This is on September 2, 2016, 9 years ago. Ayan guys, no. Klaro yan ako na nagkalo. Grabe kadugay na sa panahon, no. Almost 10 years na pala ni kinapa yung dari picture, pero grabe man po ni ka blurred, oy ayo blurred kaayo siya. Brings back memories lang yun ni siya, no. Sa kasawa ang ipalayas sa iyang bana kuman sa concert ni Elias nga matod pa mikabyot kini sa liog Elias og mitis kini kang Elias og giit sa matod pa sa atong pagatawgon nga taklob sa iyang usa ka asawa guys gipalayas sa iyang bana sa dihang nikatkat nino sa concert ni
Elias TV yung nikis pero umtoy mali siya gud uy. Kang Elias kay kuan ra baya to celebrity baya siya ang imo sabot ang bana ato no. Gipalayas guys. Ang asawa sa dihang ni Katkat kanino atul sa concert ni Elias TV guys og ning halok no ni Kopyot. Speaking of Elias guys, ugma din song pizza ugma 24 na manggoro no. Yes, it's July 24 guys mo bisita no si Elias no sa among pinakaduol guys nga munisipyo ang Santiago, Agusan del Norte. July 24, 20 sunod adlaw pa man di ay atol sa kapistahan guys. Yes, ma-confirm ninyo na guys no sa iyang calendar of activities. July 24, 2025 si Elias JP na concert sa Santiago, Agusan del Norte for sure. Maadto ka ani guys no, bahalang mag-ulan oy. Total free man gud siya guys naman sa plaza Pagahimo. So man na to, thank you so much and good night.